sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manal sa kanimo. Naanataron sa ikawalo nga adlaw sa atong pagnubina ni Señor Santo Niño. Padayon tang magampo alang sa kasulbaran sa mga problema nga giatubang karon sa kalibutan, labi na gid ning pandemya, ang kagubot, ang ato sa dinhing giantos nga epekto sa bagyo nga si Odette nga unta mahatagan og kasulbaran kining tanan. Ato sang yampo ang mga katawhan nga nagtabang sa mga nanginahanglan, labi na ang atong mga benefactors ug donors dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto si David sa tulda nga tagbuanan. Milingkod siya didto aron magampo. Miingon siya, kinsa man ako, Ginoong Dios? Unsa man ang akong banay nga hangtod karon naguban ka man kanako? Apan alang kanimo jutay ra kini, o Ginoong Dios. Naghisgot ka usab mahitungod sa banay sa imong sulugoon kaniadto pagayod. O gipakita mo ako sa umaabot kong mga kaliwat, o Ginoong Dios. Gihimo mo ang Israel nga maimong nasod hangtod sa hangtod, ug ikaw, o Ginoo, mahimo nga ilang Dios. O karon, o Ginoong Dios, tumana kanunay ang imong gisaad sa imong sulugoon ug sa iyang banay, ug pasidunggan nila kanunay ang imong ngalan, ug moingon sila, ang Ginoo nga labing gamhanan, mao ang Dios sa Israel, ug tukuron sa atubangan mo ang banay sa imong sulugoon nga si David. Kay ikaw, o Ginoo nga labing gamhanan, mipahayag man niini sa imong sulugoon sa pag-ingon, himuon kong hari ang imong kaliwat, busa
nangahas ang imong sulugoon sa paghimo niining pagampo kanimo. Ug karon, o Ginoong Dios, matuod ang imong gisulti, ug nakasaad kanining butang nga maayo sa imong sulugoon. Busa, ikahimuot unta nimo ang pagpanalangin sa kaliwatan sa imong sulugoon, aron mulungtad kini hangtod sa hangtod. Kay ikaw, o Ginoong Dios, nakasaad man niini, ug tungod sa imong panalangin, mabulahan hangtod sa hangtod ang kaliwatan sa imong sulugoon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang amahan. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang amahan. Hinumdumi, o Ginoo, si David, ug ang tanan niyang kabalaka. Giunsa niya pagpanumpa sa Ginoo, pagsaad sa gamhanan ni Jacob. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang amahan. Dili ako musulod sa balay nga akong gipuy-an, nimo higda sa higdaanan, diin ako magkatulganan. Dili ko patagpilawon ng akong mga mata, ni papahulayon ko ang akong tabon-tabon. Hangtod kapangitan ko og luna ang akong Ginoo. Usa ka puloy-anan alang sa gamhanan ni Jacob. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang amahan. Ang Ginoo nanumpa kang David, usa ka maligong saad nga dili niya bakwion. Palingkuron ko sa imong trono, palingkuron ko sa imong trono, ang imong kaugalingong anak. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang amahan. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. mana sa kanino. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Mahitabo bagod nga may tawo nga magdagkot og suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre? Dili ba iya kining ibutang sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililo nga dili madayag. Kun duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Og si Jesus miingon usab kanila, matnguni ninyo ang inyong madungog. Ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa kahigpit. Ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang diyutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot sad pagmalandungan nato kining warning ni Jesus sa atong ebanghelyo. Niingon siya, ang tao nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Kanus aman ka makakita og tao or makaingon nga kanang tawhana na siya'y iyang bahandi. Kanus aman mo makasiguro nga kanang tawhana, siguro jud kang naa na siya'y iya, na siya'y iyang ikahatag ba. Muna kanang atong tema nga gifted to give. Usahay baya, daghan bayang naay iya pero wa siya kahibaw nga naa siya iya. Muna nga tungod kay man siya kahibaw nga naa siya iya, hasta hinuon nga naanagid unta niya matud pa ni Kristo kuhaon na hinuon. Pero nahibaw lang kita nga naatay ato, siguro kitang makapanghatag. So ang tao nga naay iya, nya miila siyang naa siya iyang grasya or bahandi, manghatag gina siya. So kanang tao nga daw ba? Ang iya ng pagtanaw, wa gid siya iya. Muna inigingon nimo, manghuam ta kog kwarta. Unsa may iyang tubag? Wa. Mo de na wa. Sa to pa wa siya iya. Nya kay iya man gipamulong nga wa, hastang naa niya, mawa na noon. Yung pahuwama ko sa imong bana day. Ang samay mo isulti, wa. Hasta nun imong bana, mawa na nun na. Ay pag may ikaw, sige, di araman diri, ako lang yung pahuwaman. Ana. Ay, i-share ba? I-share. Nyaon sa may paagi sa pagpaambit nga Diyos nun. Kaya naman sa pagpaambit nga yawanon, samaan ng mga babae nga siksi kayo. Nganong nagpasiksi man sila, siya, asit gunin namo pa der. Nindot gugog lawas, nindot gugog panit. Nindot gugog tanawon. Di, amo gina ipakita kay asit guni. Ang sama ng pagpaambita, Diyos nun o yawanon? Istorya. Kusog kayo mo pasiksi, bisag tiguang na mo. Kay asit lagi yun, asit. So, ang pagpaambit sa Diyos nung pagpaambit nga makalipay gis Ginoo kanang maliwat ta sa batasan ni Hari David. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Ang Dios maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Kani si David nahimo gid ning icon sa katawhan sa Dios. Abraham, dayon David. Gikalimtan lang usa ang kanang nas tunga-tunga. Nga naman, si Abraham
mao ang amahan sa pagtuo. Si David mao sa atong amahan sa pagkasulugoon. Muna diri ang gisulti ni David sa atong unang pagbasa, kinsa man ko Lord na imo man giubanan kanunay, kinsa raman ko, pero kanunay niyang gilitok ang imong sulugoon. Ako nga imong sulugoon. Muna nga si David, Abraham, David, nya Jesus. Kaning gipasabot aning ihatag ko kanimo ang trono ni David. Ihatag ang Dios nagingon, ihatag ko ang trono ni David iyang amahan. Si Jesus ang gipasabot ani. Nya unsa man sad si Jesus, unsa may iyang gi-claim? Sulugoon. Ni anhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Wa ko'y laing gibuhat gawa sa pagtuman sa sugo sa akong amahan. Mao na iya. Nya kinsa may inahan Jesus, maportisang sikata. Kinsa? Kaila mo, ang uban ra ba wa kaila. Ang mahal nga Birhen Maria, unsa man say kaning tema sa iyang kinabuhi or guiding principle ni Maria? Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. So kana ding tao nga mahimong sulugoon, mao gid na ang tao nga naay iya. Nya buan as Ginoo og daghan kay grasya basta mahimong sulugoon. Muna kasagaran sa mga sulugoon nga buutan, kanang tinuod gyud ba nga sulugoon, ang una gid nila anang kinabuhi malipayon. Ikaduha, tagbaw. Tagbaw ba kanang na sila katagbawan, kontento sila. Ay kamo karon, lingi ako na imong tupad. Ing na magpasugo kanako. Ing na kuno. Ing na siya ba kanang imong tupad ba ing na magpasugo kanako. Na wagi nilingi ang uban ay. Klaro kayo na, lingi utang, lingi ka na. Muna kaming mga pare, ang amo yung commitment na mahimo ming sulugoon. Kasagaran gyud sa mahimong sulugoon, labi na gyud sulugoos Ginoo niya, sulugoos katawhan, mahimo gyud na silang bantugan. Murabag hari ba? Oh. Tanawa si San Vicente Ferrer. Murag hari oy. Atong gibutag trono, butag trono. Pero kinabuhi anis unab, siging pasugo. Tanawa si Mother Teresa of Calcutta, siging pasugo adtong mga masakiton. Nahimo gid siyang hari nga muyukbo niya bisag Santo Papa, yukbo niya. Mga kardinal, yukbo Mother Teresa. Mother Teresa gabawog ang lawas, mubo kayong babae, bawog ang lawas. Yukbo ang mga kardinal. Di ba? Pero sige lang siyang pasugo at mga bata nga hapit. Wanay mga wanay mga unod ba? Bukog panit na lang. Itong mga taong gipangud ng lawas, iyang atimanon. Ang resulta, mura siyag hari. At tanawa si Maria, nga purtisang musunod sa sugo sa Ginoo. Bisan pagbitay sa iyang anak sa krus, sugot lang siyang bitayon niyang anak, wa gireklamo. O tanawa karon, purting sikata tukod gud tag Kapilinya di Fatima. Naasa San Remigio. Daghan kay manimba dito Kan kay manimba, nya atom to i-consecrate karong Abril 4. Munang nate baligya nga slot nga tag 1,000, Mother Mary's Healing and Deliverance. Mura magjutay kay namalit karon Jutay pa ba? O pakabantay? Or nagtigom pa kag kwarta para iatop? 65 slots pa atong halin. Pero sige lang. Nana mo sa inipalit. Nga to ganing hagkan, tanawan ning Santo Niño. Nganong sigihan tog hawk? Kaning bata ba? Nganong sigihan ni na tog hawk? Nganong ang bata cute yung kayo? Lingian na yung tupad. Cutean pa kasnaw nga na. Cute.
Lami na ngayon patio na Anong naong anak? Tupad nimo. Pero bata, bisag unsang bata, cute yun. Nga naman, kay ang bata, sulugoon. Awa ng bata, o, di ba? Imo din sugoon. Sige, stand up, stand sang bata. Sige, walk sang bata. Ulu-uluhan lang gini mo ba? Pasayaw-sayaw, sugoon, na mama. Yan ba daw? Mama. Anaon? Oh, imong pakalibangon, imong paihion, musugot sa ng bata. Imong pakatulgon, sige na, sleep na, yan, anaon nimo. Ato, sa ng bata. Sulugoon lagi. Pero kanang mga dagko, na sleep, sa mo sleep, wifi. Tigay ko wifi. Ingno na nimong dagko nga, doan, ganing unongan ng imong sigig inom, buhubog, ginayon, kinsam ka magbuot na ko. O, ana, mo nang di na taganahas naong. Pero kaning niya, bata, cute kayo. Oh, love mommy be, love daddy. Ana, love, di na, lifay kay kasalan. Beautiful eyes, be beautiful eyes. Amo sunod ng bata. Kana imong tupad, be, lingi ay na, beautiful eyes, be, beautiful eyes. Moingon na siya di mo, tamparoso, tanong ka diha. Imo ko luluhan. Pero ang bata, sunod na siya, Unang, mga TikTok ang bata, pasayaw-sayaw. Usahay ko din noon, ang ipasayaw-sayaw, kana mga kuan ba, murag mga dirty dancing ba. Ang bata no, magtuong, mauna ginay, sakto, piyad-piyad, mga bata ba, luluhan. Ang sunod man kuning bata, una nga, mukyot sad ang naong sa bata. Nya mura sa siya hari. Ang sabi ng bata, tungod sa iyang pagkasulugoon, makadiktar siya. Nawa, ikakadlawon, muhilak ang bata, unsay buhatos inahan. Labi nagbago pagin siyang nahinanok, unsay buhaton, mubangon o mupadayog tog. Sos, mubangon, mudiktar ni bata. Mudiktar. Nigingos bata, anak din gala ang bata. Kugos na yun na. Hashtag din ni kanang bang magpabunyag ta ba nya sigig siagit ang bata. Butangan nila anang kanang naang nang murag tutoy-tutoy, butang nila nga kanang plastic, Haron mo hilom lag kadit, nanga sa ba. Niyawa kadag bibiron. Habwa. Pare gud adto mo tan-aw sa dihabwa di mo tan-aw sa bata ini kuro sa agtang ba dool man kayo kay gihabwa man asus doola lagi nganong nawad-an bas uwaw ang inahan kay gisugo sad sa bata tanawan ng mga sulugoon kada mga sulugoon gyud kaayo ba makadiman gid na sila og imo sang pagtagad kanang inyong driver, di ba, maratol kagwa na diha. Labi nagdi ka mo drive. Ay, mandis ko, mura kag maratol ba? Makadima na siya. Kaparatol na nimo. Kanang imong mama nga magsigig pasugo nimo, mo imulungag, mo imulaba, mo imuutaw, tanawag mahilanta na. Maratol kay, tambali, kisa na mangutaw, kisa na manglaba. Tambali, yun. Di tinod. Nya kanirong gawali sulugoon sulugoon mamangani mo magpasugo og sulugoon basta lagi mudiman ginagot kuan sad mo na si Kristo kay nahimo man sad siyang sulugoon gikan sa iyang pagkabata gipuy-an man niya hangtod sa iyang pagkamatay si Kristo karon gitawag ginatog hari pagkagamay niya gitawag na nato siya hari nga gamay pagkadako na niya gitawag na natog King of Kings. Si David, hangtod ang wakailan ni David, gitawag siya hari sa Dios. Pero si David, grabe kabuutan na sulugoon. Muna moingon si Kristo, magdagkot gay mog suga, ayaw gyud itago. Pasabot, ialagad. Ang suga, kaning suga, ni alagad ni nato. Ang suga ba? Inigsiga ana, ni alagad na siya, ni hatag na siya sa kahayan. Kana, mao na, ialagad ba? Ikaw karon ni graduate kag college, ialagad ng imong profesyon,
nurse ka, doktor, lawyer, accountant, unsa ialagad sa katilingban. Mo na pasalamat ta karon nga daghan kay ganahang mo alagad, mo gasto og milyon-milyon aron lang kuno mga lagad sa atong nasod kana rong atong mga politicians. Magpapili kay mo alagad, mo gasto para lang mo alagad, unsa lang gid ang power aning pag-alagad. Di ba? Kaya na yung mga politicians, niingon din na diha, butari ko ninyo kay ako mong manduan, ako mong diktaran. Mao din na ilang gisulti karon. Oh, buang ng politisyan nagmo na iyang paagis pangumpanya. Ni ako aron pag-alagad, unsay inyong gikinahanglan, ako nang tubagon kining atong krisis sa ekonomiya, ako ning sulbaron. Oh, na ila pirmi nalagad yun. Iniglingkod lang mga buangon kadaghanan. Kami sa mga pari, dupa-dupa sa among kamot, hapa-hapa dito sa katedral. Ana, sige hapa-hapa kay mo alagad. Ni kapari na. Kinsa may pare din. Ingon mo pader, mao man ni among naandan, hunungan ang inyong naandan. Mao man ni gisulti ato ni Father so and so, ito hinumdumi dito. Ako na may inyong pare karon, ako'y sunda. Oy, mga haring Herodes na kaayo, dili na haring David. Nindot yun nga mahimot ang hari nga si David, kay maalagaron nga hari. Dili ta hari nga Herodes, kay mo patay na si Herodes o dili ni mo sundon. Sige, tapusan ng lingi sa imong tupad. Ingnan sa ka, hari ka nga David o Herodes. Ingnan ko. Sa inyong balay ba, unsa man ka, hari nga David o hari nga Herodes? So, diha sa balay, ana diha mga hari nga Herodes. Na, ato na ning usbon, ang atong kinaiya, niya inig-usab nato niini tagaan dahil tas Ginoo og katagbawan, matud pa niya ang naay iya dugangan pa, apan ang wa gi iya kanang dili mo alagad, bisan ang jutay nga naa niya kuhao na hinuon. Na ato ginang himuong guiding principle. Mangluhod ta para sa atong nobina. Mga igsuon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma ug grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pag-ampo sa ikawalong adlaw. O Jesus nga mangyalamon uyamot, nagipadala mo ang nahaunang mga pari nganhi sa Pilipinas sa pagtudlo sa mga tao sa imong santos nga ebanghelyo, aron ilhon og daygon ikaw nilang tanan. Nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga kerubines, nagihatagan mo og kaalam sa pag-ila ug pagdayeg sa imong kahitasan. Nangamuyo ako kanimo nga hatagan mo kaming tanan ug kaalam sa pag-ila ug pag-alagad kanimo, aron daygo namo ang imong kaluoy niining kinabuhi ug sa walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Santo Niño, dungga kami. Santo Niño, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, nga agakon siya sa Ginoo ug mapanaligdan, mangamuyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa tanang katawhan, nga hiusahon kita sa Ginoo, diha sa kalinaw ug pagsinabtanay, mangamuyo kita sa Ginoo.
Santo Niño, tungga kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, tungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, tungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, labi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, tungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo kamumot, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, tungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, tungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, maligay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, tungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, makaangko na sa mga ganti nga mao ang kinabuhing tunhay, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, tungga kami. Manindog, kitang tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehis ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Matubalanin sa kumpa, sa nagtaong malang
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niya, santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiuli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakataw sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among ihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uod, dinhi sa iyong kamayngon sa langit, ang kalanod mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa daktan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdaig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Bahandi ka ning dukhan ko, gugma ang idalit ko. Kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, ugang kaluwasan sa akong kalan. O Señor Santo Niño, ikaw akong imahal. Salig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan ang imong pagtuo, maghari ning dughan. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen. Mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, pag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap nini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasud. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya.
Nagaampo kami alang ni atong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang mayong panglawas ug panalit Dios sab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulang dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa magligon kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangot kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung bahandi. Nya magpabilin ni nga magtubo kanato kung atong ialagad ang tanan nga maayo nga atong nadawat, atong ialagad sa Diyos nung paagi ngadto sa uban. Atong pasalamatan ang mga tao nga ning alagad nato nining atong misa, ang naglimpyo nining atong simbahan, ang mga lain-laing ministries karon nga mialagad. Labi na gyud ang atong pilgrims and offerers karon, ang group 8 sa Cofradia de San Vicente Ferrer, nya ang ato sa mga ni-offer, ang atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Angelito ug Mrs. Nova Nairi. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. So niyang hapon ang atong pilgrims and offerers mao sa alas 6 nga misa, mao ang Zone 8 sa atong mga chapels gilangkuban sa Villa Lorena 2. Sa raman din, Villa Lorena 2 raman. Aton lang sa ngapil ang uno. Diya sa atbang raman. So bitaw, ang atong pista karong Sabado, unya pasiunahan ni siya ini kabuntag o Biblical Rosary sa alas 5 sa buntag. Unya ang una natong Fiesta Mass para ni Santo Niño alas 6 sa buntag. Nya ang ikaduhang Fiesta Mass alas 12:15 sa udto. Nya ang dako na gyud natong Fiesta Mass alas 5:30 sa hapon karong Sabado. Nya pasiunahan pud na sa motorcade sa alas 3 sa hapon. Nya giawhag nako ang tanang mga kapilya o ang mga gustong mukuyog magdaog inyong mga imahe ni Santo Niño. Nya ang ato sa mga kaigsuonan atong agian gikan dinhi nga ripadong sa diha Kurba nga Risambag Lataban adto padong Stabla balik kanhi San Roque Santa Cruz nga magbutang sad mo mga altar sa inyong kilid sa agianan sa atong motorcade. Pagdaig, paghimaya, pagtahod ni Santo Niño. Update sa atong mga nahalin na slots. Ang atong Heavenly Joy para sa ato dinhing decoration o pagpakaon sa mga piniriso. Ang atong halin iabot na og 1,721, 3,279 pa ang kulang. Ang atong hagkan slots nga tag 5 karing HJ tag 300 ni siya. Ang hagkan tag 500. Sa 1,000 slots nahalina na ta og 889, 111 na lang ang kuwang. Kutobra ni karong Sabado ang atong pagbaligya ni kay para ni itong pista. Nya ang atong MMH Day para sa kapilinya
Angtod ni siyas February 28 nato pamaligya sa 10,000 slots, 65 pa atong halin. 9,935 pa ang kuwang. Sige lang, ang kanang naay-ila, manghatag manggina. Ang way ila, ibaw na mo, kuhaan pa. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo ato na sang isinggit ang pagdaig ni Señor Santo Niño nga Viva Pit Señor. Tanan, Viva Pit Señor. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ang Santo Niño. Salamat kayo. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon, sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay tubong ang pagmahal, kagihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayo. Santo Niño, Santo